Sakto ba ang ako ang plano nga ibutyag na nako sa akong asawa ug sa akong mga anak na nahigugma ko og usa ka lalaki? Okay, mao kini ang problema karon nga atong tagaan og kinabuhi, mensahe kini gikan sa ato ang followers ug mao kini ang iyang mensahe. Ading mayong adlaw sa imuha, usa ko sa imong mga followers, tawgan na lang ko sa ngalan nga Dani, 43 ang ako ang edad, nagpuyo ko sa Kalinga. Ug naay gamay nga negosyo. Pwede ba ko mangayo og tambag ading? Problema nako ang akong kaugalingon. Sa pagkakaroon na ako'y pamilya na duha ka anak, babae ug lalaki, mga dalaga na sila og ulitaw. Gusto na unta nako ibutyag sa ilaha nga dili jud nako malikayan nga mahigugma og usa ka lalaki. Ayha pa mi nagkailanayan ni akong asawa karon, ingon ani nako gikan pa atong high school. Pero ako kining gipugngan ang akong kaugalingon tungod kay usa lang ko nga lalaki sa amo ang managsuon. Unya katong buhi pa akong papa, naglaom jud siya sa kuha nga ako'y makapadaghan sa amo ang apelyido. Mao ading ko, sakto ba nga sa karon ibutyag na nako sa akong pamilya nga LGBTQ ko. Sa pagkakaroon manggod na ako'y gipa-eskwela nga lalaki kay naluoy pud ko sa iyaha. Pero ako kining gitago sa akong pamilya ug manghinaot ko ading nga makita nimo ni ako ang mensahe. Salamat sa channel nimo ading. Okay, Kuya Dan, mayong adlaw po nimo. Salamat sa pagsalig nga imong gihatag sa kuha para niining imong mensahe. Ayhan ako nito bagon, daghang salamat sa inyo ang tanan sa pagtiyagaan niya ang channel. Ug shout out sa tanang LGBTQ, mag-amping mo sa kanunay. Ang pagkatao isip usa ka LGBTQ para sa kuha, wala nila kinituyuha. Mao ni kasing-kasing nga gihatag pud sa ilaha. Mao nga naay gitawag og lalaki nga naay kasing-kasing nga babae ug babae nga naay kasing-kasing nga lalaki. Pamatuod niini ang akong amigo ug classmate atong high school. Halos gilog-ilogan siya sa among mga classmate nga babae kay perti jud niyang gwapuha. Foreigner ang papa. Pero pila ka tuig ang nilabay nga wala namin nagkita. Usa ka higayon samtang nauli ko sa among probinsya, nakuyawan ko usa ka babae nga gasitsit sa ako sa dihang ako kining giduol, siya man di ay ang ako ang amigo ug classmate sa diha nga nagpostura na og babae. Ako siyang gipangutana kung unsay nahitabo sa iya. Ang tubag lang niya, wala siya kay balo nga naingon ato siya, pero gusto man daw niya. Para tapuson ang istorya, ulahin na daw niya nahibaluan nga nasay kasing-kasing nga babae o gibarugan na niya kini. Ug dinhi sa problema mo Kuya Dan, kabalo ko nga dili jud ni sayon, samot na sa imong mga anak nga dalaga ug ulitaw na. Mao ni akong nakita nga pinakalisod nga parte sa imong desisyon Kuya Dan, dili pakauban niya na ang imong asawa. Tungod kay naay mga butang nga dili gayud nato makontrol o mapugnan, mao kini ang ilang mga panghunahuna. Ug usa pa niya na wala ta makahibalo kung unsa ang ilang reaksyon kung buhaton nimo kini sa ilaha. Ug ingon nimo diri nga sukad pa di ay nga high school pa ka, nailhan na nimo ang imong kaugalingon, pero gipugnan ra nimo kini. Ug bilib kaayo ko nimo ani nga parte. Tungod kay matod nimo diri dagko na ang imong mga anak, dalaga na og ulitaw, buot pasabot imong gibarugan ang imong pagkaamahan o haligi sa imong pamilya bisan ingon anak ka. Og tungod sa imong pagpugong sa imong kaugalingon, natagaan pud nimo og higayon ang matuman ang pangandoy sa imong papa na padaghanon nimo ang inyong apelyido. Og diri sa imong giingon Kuya Dan nga nakay gipa-eskwela karon nga usa ka lalaki, siguro kung sigurado na ka sa imong desisyon, ay hananin nimo iistorya sa ilaha. Dili bot pasabot na sayop kini ang pagpa-eskwela og usa ka tawo tungod kay usa kini katabang. Ug buot nimo ipaabot sa kuha Kuya Dan nga kining usa ka lalaki nga imong gipa-eskwela karon, basin og gipatibok-tibok na niini ang imong kasing-kasing. Usbon ako dili ni sayo pero may konsidera kini nga pagbinuang ngadto sa imong asawa Kuya Dan. Ug mao kini ang pwede nako matambag sa imo Kuya Dan, ang pag-istorya o pag-angkon sa kamatud-anan dili kini sayo. Kung sa tanaw nimo Kuya nga malipayon ka sa imong desisyon, go ahead. Mabara ang atong kinabuhi para mahimong ulipon sa ato ang kaugalingon nga emosyon. Deserve na itong tanan nga malipayon sa bisan unsa nga kahimtang sa atong kinabuhi. Dagko na ang imong mga anak Kuya, na siguro na sila kaugalingon nga hunahuna para sabton ang imong kahimtang karon. Kung nganong kinahanglan na mahibal-an nila kung kinsa ka o unsa ang imong pagkatao. Kay kung dili nimo ni maistorya sa ilaha, magpabilin ka na nga mao'y sagabal sa imong kaugalingon.
ug para sa imong asawa siya ang unaha nga makahibalo sa imong tinuod nga pagkatawo ug tan-aw nako maayo man ka nga bana, maayo ka sa imong pamilya, mao basin lang nga masabtan ka sa imong asawa. Kung masabtan kini niya, tabangan kanini nga pasabton pud niya ang inyong mga anak sa tinuod nga ikaw o pagkatao nimo. Pero Kuya Dan, dapat mag-promise ka sa ilaha nga walay magbag-o sa dagan sa imong kinabuhi bisan nakahibalo na sila sa imong pagkatao, para mahimong malipayo na ka na ipadayon ang imong pagkinabuhi kauban ang imong pamilya. Ug manghinaot ko Kuya nga makatabang kini nga tambag nako para sa imuha. Usbo nako daghang salamat sa pagsalig para sa mensahe ug salamat di ay sa imong pangtinapay Kuya, magamping ka pirmi.